Ay mga paps, namiron din sa may Tipadilla, nagpa-emission test ko. Medyo nabalhin ang ilang emission test mga paps. So na dol-dol na to dito sa tabuan, pero karon naana din sa si Padilla daw ni. Muna ko ang emission rong adlaw mga paps. Grabe ra ba kagsugang ulan. Agoy pakita ninyo ang ilang lugar mga paps. Dako-dako ginodri og kaparkingan. Ako ko ipakita sa lugar nila mga paps. Mao na siya mga paps. Medyo klaro na to. Dol-dola na to gamay mga paps. Muna ilang emission testing diri mga paps. Dako kay lugar sad. Nabalhin sa una dito ni sa may tabuan. Pero na diri sa may Padilla man daw ni mo istorya atong ilang empleyado sad. Manani mga paps ato punta sa Mandawi magpa kuanta tong MBIS Mandawi dapit nito mga paps may tawag mutulak ng ulan ulahan dirita madanawan sa tubig dito kay grabe ba mabahan na diha mga paps kung di makaya ulitan is balay mga paps di nga mga paps kay basin og magkuan ako so good na ko kuan dito sa mission na no sa kanan nanan sa kanan sa sod mga paps ako nara ko dito sa gawas na tambay-tambay kay dito sa sod daghan mga tao na nag-waiting sad so mo ni tapos sa dilig lugar sa gawas nila mga paps ika 14 ko nga number mga paps. Karon mga paps, managitag pa emission, dala pa MBIS diri sa may Padilla. Uli anta mga paps. Gis. Dual gis. Pwede mo turn ta mga paps. Pagyapon mo tulak ang ulan mga paps pero hinahinay na mga paps. Si Padilla ni dili dapit mga paps nabalhin ang ilang emission pero nindot gyapon mga paps kay emission dala na MBIS. Di na ka mahasol adto pas Mandawi kay layo-layo bay puto Mandawi mga paps. San Nicolas Elementary School. Luyo din doon sa San Nicolas Elementary School. Nani ang in Bacalso Avenue mga paps na building nga bagong gitukod nila Unani siya sa may City Hospital.